Sa ngalan samahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Ang Ginoo manaakan ninyo. O ni atong santos nga misa atong iampo ang tanang mga kabus nas kawadon, kabus sa espiritu, kabus usab sa mga butang material. O atong angkunon nga tungod sa atong pagkagabos sa espiritu, kita nanginhanglan yuta og grasya sa Ginoo. Ug aron mandam kita sa pagsaulog ni santos nga misa, maginulsol kita sa atong mga sala. Kaluyon unta kita sa Dios nga magagahom sa tanang pasayloon sa atong mga sala. Dadoon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Himaya sa Dios dito sa langit. O God, I see in His
sangkot sa Amahan, dawag ang among ay ikaw lamang sangkot, ikaw lamang Ginoo, ikaw lamang ang labing hamon, O Jesucristo. Sa Espiritu Santo, magampo kita. O Amahan sa tanang kaayo, himuang nga magmakanunayon kami sa pagalagad kanimo. Sanglit ang pagalagad kanimo, maaman nga mong walay kinutubang kalipay. Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Kristo imong anak. Nga buyog hari man kanimong sa Espiritu Santo, Dios nga usa, hangtod sa kahangturan. Kinutlo, gikan sa basahon ni Propeta Malakias. Nag-ingon ang Ginoo nga labing gamhanan. Ang adlaw moabot nga ang tanang mapahitason ug dautan sunugon sama sa dagami. Niadtong adlawa mga sunog sila ug walay mahibilin kanila. Apan alang kaninyo nga nagsunod kanako, ang akong gahom sa pagluwas musubag sama sa adlaw ug mag-ayo sa mga balatian sama sa bidislisaw sa adlaw. Ang pulong sa Ginoo. Salmo responsorial. Halia ang Ginoo, aron maghari sa yuta, uban sa katarong. Awitig pagday kang Ginoo, tinuyugan sa alpa, tinuyugan sa alpa, ug sa mananoy nga awit. Inubanan sa mga trumpeta, ug sa tingog sa budiyong, pag-awit nga masaya tubangan sa hari ang Ginoo.
kadagatan ug ang nagapuno niini ang kalibutan ug sila nga nagapuyo niini papamakpaka ang kasapaan pasingkit ang masarya ang kabukiran. Atubangan sa Ginoo kay nagaabot siya, kay nagaabot siya aron paghari sa yuta. Magmando siya sa kalibutan uban sa katarong ug sa katawhan uban sa iyang kaangayan. Ang Ginoo aron maghari sa yuta uban sa Kinutlo, gikan sa kaduhang sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Tesalonica. Kay nahibaluan ninyo nga angay kamong manig-ingon kanamo. Wala kami magtinapulan sa diha pa kami kaninyo. Wala kami magpadulot og pagkaon nga wala namo bayri. Hinunua, nagbuhat og nagbudlay kami sa adlaw o gabii aron dili makahasol kang bisan kinsa kaninyo. Gihimo namo kini dili tungod kay wala kami katungod pagpangayog suhol, kundili aron mahimo kami nga inyong sumbanan. Samtang diha pa kami uban kaninyo, giingnan namo kamo. Ayaw pa kana ang dili mo trabaho. Gisulti namo kini kay nakabalita man kami nga may pipila kaninyo nga nagtinapulan ug walay laing gihimo gawas sa pagpanghilabot sa buhat sa uban. Busa sa ngalan sa Ginoong Hesukristo nagsugo kami ug nagpasidaan ni ining mga tawhana nga kinahanglan nga magpuyo sila nga malinawon ug magtrabaho alang sa ilang kaugalingong panginabuhi. Ang pulong sa Ginoo. Ang Ginoo manaakan ninyo.
Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Di ay pipila kanila nga nagisgot bahin sa templo. Kun unsa kini katahom tan-awon nga gidayan-dayanan sa manindot nga magbato ug sa mga gasa nga gihalad ngadto sa Dios. Unya mingon si Jesus, kining tanan nakita ninyo. Apan maabot ang panahon nga walay bisan usa ka bato nga magpabilin sa namutangan niini, ang tanan tumpagon gayod. Magtutudlo, nangutana sila, kanusa ba kini? May tabo. Ug unsa man ang ilanan nga magpaila nga moabot na ang panahon nga kini matuman. Si Jesus mingon, pagbantay kamo. Ug ayaw kamo palimbong. Kay daghan ang manhi sa akong ngalan nga magingon, ako mao ang Kristo. Ug moingon sab, miabot na ang panahon. Apan ayaw sila tuuhin. Ayaw kamo kahadlok kung makadungog kamo mga gubat o mga kagubot. Kay kining mga butanga kinahanglan nga may tabo gayud pag-una. Apan wala kini magpasabot nga duol na ang katapusan. Mipadayon sa pagingon. Ang usa ka nasod makigubat sa laing nasod ug ang usa ka gingharian musulong sa laing gingharian. Mahitabuon niya ang makalisang nga mga linog, gutom, mukamatay sa tandapit. Ingon man ang maghadlok nga mga butang ug mga dagkong ilanan gikan sa langit. Apan sa dili pa mahitabo kining mga butanga, dakpon kamo og lutuson, taralon kamo ngadto sa mga sinagoga ug bilangguon, ug dadon kamo atubangan sa mga hari ug sa mga punuan tungod kanako. Mao niya kini ang higayon nga makasangyaw kamo sa maayong balita. Sa dili pa kini may tabo, usaha ang inyong una-una nga dili kamo mabalaka kung unsaon ninyo pagpanalipod sa inyong kagalingon. Kaya hatagan kamo isusulti o kaalam nga walay usa sa inyong mga kaaway nga makatubag o makapanghimakak. Budhian kamo bisan gani sa inyong mga ginikanan o may isuon. Ingon man sa inyong mga paryente o mga higala, o patyo nila ang pipila kaninyo. Magdumot kaninyo ang tanan tungod kanako. Apan, walay bisan usa ka buhok sa iyong ulo nga mawala. Papilin kamo nga malig-on kay nining pagiha. Maluwas kamo. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Puno kayo sa paglaom ang Ebanghelyo kanato. It is full of hope. And Christ is giving us that hope. Pero kinahanglan mo isuon nga ato pud tan-awon o tutukan ang atong tagsa-tagsa kagalingon. Kung unsa man ang ato nga di pa himugatan sa atong kinabuhi ba? Tinuod, no? Puno sa paglaom ang mensahe sa atong Ginoong Hesukristo karon sa Ebanghelyo. Pero atong tan-awon, mga isuon,
Ang atong kaugalingon tungod kay kita manggod, kita maong templo sa Dios. No? At the moment of our baptism, God made us temples of the Holy Spirit. We have a very good foundation as temple of God. May kayo nga pagkatukod sa Ginoo ang templo nga iyang gihimo nga mao kita. Tungod kay ang solid nga foundation sa maong templo mao mismo ang gasa siyang kinabuhi. His divine life. God shares us His divine life at the moment of our baptism. Nagawas po niya na. God gave us His Spirit. The supernatural grace, the faith, hope, and charity. It was all God's initiative. Tanawa. Wa gyud ta bisan usa ka gamay nga gihimo in order to build up, to make this temple. It is God's initiative. Muna nga kining maong supernatural virtues, faith, hope, and charity, mauni ang mga virtues nga angayan nato idaydayan sa atong kinabuhi. Aron nga mahimo kitang matahom nga tan-awon o mga limyon ang kahumot sa mga virtues nga gihatag kanato sa Ginoo ba. Kaya ang usa ka tawo nga puno sa mga maayo nga hiyas sa mga isuon, mga maayo nga kinaiya, nindot man nga tan-awon, matahom, di ba? Humot, mga limyon ang kahumot sa iyong mga maayong kinaiya. Muna pangutanan na to, sulod sa pila ka tuig sukad sa atong pagkabinyagan, dugay-dugay na mga ito aning kalibutan na. Ako magsasintan ako sa tuig, dugay-dagway na gyud. Atong pangutanon atong tagsa-tagsa kagulingon ba? Ato pang napaanindot ang atong pagkatimplo sa Dios. Mayo ba natong pagkapintal sa mga maanindot nga kinaiya ba? Kay tingali ba ya? No? Nagbuhat kita og laing templo, gawas sa templo sa Dios. Ang templo nga hinimo sa Dios is our spiritual life. Nga dili siya makita. Pero makita siya, pinagi sa atong mga maayong kinaiya. Sa atong mga hiyas nga Kristohanon. Nga sa ato pa, by appearance only, di ta kakita ang pagkatimplo sa Diyos nga mao kita. Pero makita ni siya, what is invisible, makita nato, pinagi sa atong mga maayong kinaiya. The virtues, faith, hope, and charity. Ang kuyaw lagi ana sa akong nagikaingon, ang ginagtukod og maayong templo. Pero gawas sa templo nga gitukod sa Ginoo, doon na po'y laing templo nga itong gitukod. Made of worldly values. Muna bantayan. Unsa may gidayn-dayan nato sa atong kagalingon. Siguro ang uban nato, no, gidayan-dayanan lang kinabuhi sa mga achievements, accomplishments, recognition or affirmation. Di ba? Dili nato ikalimot, no, nga atong nasod nga Pilipinhon nakakita o nakasinati ni no? It became a national news. Kabahin sa flood control nga project, di ba? Nga makita nato katong mga tao nga involved, nindot kayo mga Pinoyanan. Daghag kutsi, no? Mga luxurious car. Maayong pagkabuhat ang ilang Pinoyanan. Maayong pagkabuhat ang ilang negosyo. Pero ang pangutana,
unsa may gigamit in order to build these houses. Unsa may gigamit in order to achieve a high position in the society. Greed. Kung unsa may natabo, sa natabo karon. Kung unsa kataas ang ilang naabtan, mausad ang kalawom sa ilang pagkahagba. That's reality. Muna mag-isuon, ang atong Ginoong Kristo nagpahinumdum ka nato karon. Nga tukuro nato ang templo nga iyang gisugdan sa atong kinabuhi. Pinagi sa mga hiyas, pagtuo, paglaom, o pagkigugma. These virtues are called theological virtues. Nga naman. Kay mauni ang maghatod ka nato ngadto kang Kristo. Because the object of our faith is Christ, is God. And faith is the foundation of hope. Di ta makalaom sa Ginoo kung wa tay pagtuo siya kaayo. Nya kini atong pagtuo mulig-on ni siya kung puno atong hunahuna sa kaybalo kinsa unsa ang Dios atong kinabuhi. Every virtue builds upon the other. Faith is the foundation of hope, and hope is the foundation of love. Mapadayag ang atong pagtuo, paghugma sa Ginoo pinagi sa buhat sa kaluoy. Nga nindot kay mga isuon, kay mao nay atong nakita, sulod ning pipila ka adlaw ba. Nga bisan sa katalagman bitaw, nga atong nahiuguman labi na gyud sa atong mga sugbuanon nga magkaisunan dito sa ameh ng bahin ba. No? Tanawa. Unsa ka kabuhi atong pagtuo o paglaom o pagyugma. We persevere in spite of the calamities. Mao na nga ang Ginoo tindot kay ni pagkasulti po niya, pabilin ka mo nga malig-on kay nining pagiha, maluwas ka mo. Wala nindot kayo may isuon nga atong kinabuhing Kristohanon ba is built on a solid foundation which is Christ Himself. Kay bisan kung maglinog, matayog, magulan, mawa atong panimalay, bahaan siya. Pero kung doon na tayo pagtuo, paglaom sa Ginoo, makabangon ra gihapon ta. Tinood. Among balay nalulupan. Tagahawak ang tubig. Wa pagyud mahuman og limpyo. Kay ang suba nga tapad sa balay, walay hubas-hubas. Muunlag jutay, saka sang tubig sa balay. Pero what is important is what is inside in our hearts. Nga in spite of everything, we can still have our faith and hope. Muna'y nindot nga pamalandungan maigsoon. Ang angay yun natong kabalaka, no? Matod pa sa itong Ginoo, nindot kayo ni siya, ay mong kabalaka, kung siya may tabo, gubat na kalisod, dili ang ikabalakan. Ang angayan natong kabalakan o kahadlukan sa Ginoo, mga iso, angay natong kahadlukan, nga mawagtangan kitag pagtuo, paglaom sa Ginoo. O mo na itong pangayoon, di nga itong santos nga misa. Nga sa kanunay, buhion sa Ginoo atong pagtuo o paglaom kaniya, dining santos nga misa. So, ungo na ito mag-isuon. Let us contemplate and adore Christ in the Eucharist. Kaya kung atong makita the mystery of our salvation, and this mystery of our salvation is always happening every time we celebrate the Eucharist. It's really happening. Makita nato na dinhi santos nga misa. Ang Kristo nga nag-antos, namatay, unya nabanhaw siya
naa siya uban nato. He is our strength. He is our hope. He is our joy. He is our life. And He is our foundation. Muna, balik yun tas Ginoo. Balik yun tas sa Eucharist, where God is really and truly present. Pabilin kita nga magbalikon kay nining pagiha, maluwas kita. Ato karong bag-uhon atong pagtuo our baptismal promises by the profession of faith. Ang pangayo na tos Ginoo nga pinagi sa pagbagko, mabag-o sa atong pagtuo, paglaom o paggugma kaniya. Nagatuo kami sa usa ka Dios ang mahal magagahom sa tanan, magbabuhat sa langit ug sa yuta, ug sa tanang mga makita ug dili makita. Nagatuo kami sa usa ka Ginoo, si Kristo ang bugtong anak sa Dios, gianak sa mansulapay katuigan, Dios gikan sa Dios, kahayag gikan sa kahayag, matuod nga Dios gikan sa Dios nga matuod. Gianak dili pinuhat usag kinaya samahan, pinagi kaniya nangahimo ang tanan. Tungod kanatong mga taog alang sa atong kaluwasan, mikanaog siya gikan sa langit. Sa lalang sa Espiritu Santo, nahimo siyang may lawas gikan ni Maria nga ulay ug nahimong tao. Tungod kanato gilansan sa krus sa sugo ni Poncio Pilato, nagantos siya namatay og kilubong, sa katong adlaw na banhaw siya aron matuman ang kasulatan. Misaka sa langit nagalingkod sa tuos samahan, mubalik siya nga mahimayaon aron paghukom sa mabuhi ug sa natay ug ang iyang gingharian walay katapusan. Nagatuo kami sa Espiritu Santo, ang Ginoo maghatag sa kinabuhi, nagikan sa samanog sanak, dungan sa manog sanak gisimba si Gimaya ug misulti pinagis mga propeta. Nagatuo kami sa usa santos katoliko apostoliko nga simbahan, nagala kami sa kabunyag alang sa kapasayloan sa mga sala. Nagapaabot kami sa pagbanhaw sa matay ug sa kinabuhi sa maabot nga kalibutan. Amen. Sa tumang pagsalig diha sa makanayon ug sa kaluoy sa Dios, dadon nato karon nga ato mga pagampo ngadto sa tubangan sa atong Ginoo diha sa pag-ingon, Amahan pamatia ang among mga pangamuyo. Amahan pamatia ang among pangamuyo. Nga ang simbahan mahimong ilhanan sa paglaom og sa kaayuhan, taliwala ni ining kagubot ug kasamok sa kalibutan karon. Magampo kita sa Ginoo. Amahan pamatia ang among mga pangamuyo. Nga sila nga nalisang ug nahadlok tungod sa mga katalagman tawhanon ug diha sa kinaiyahan, makadawat sa espirituhanong kahupayan ug kaayuhan. Magampo kita sa Ginoo. Amahan pamatia ang among mga pangamuyo. Nga ang mga walay trabaho og sila nga gipahimuslan sa ilang pagpanarbaho, makatukod og katilingban, diin ipatigbabaw ang pagtahod sa tawhanong dignidad. Magampo kita sa Ginoo. Amahan pamatia ang among mga pangamuyo. Nga ang mga masakiton og sila nga nanag-antos sa bisan unsang balatian, makabaton og kaayuhan
ug kahupayan diha sa krus ni Kristo. Mag-ampo kita sa Ginoo. Namahan pamatia nga among mga pangamuyo. Ngay montang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo nga ang halangdong Teofilo kamumot mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Mag-ampo kita sa Ginoo. Namahan pamatia nga ang among mga pangamuyo. Nga ang mga nangamatay madanagan na ni anang kahayag nga walay pagkapalong dito sa mahimayaong gingharian. Mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan pamatia nga among mga pangamuyo. Langitong Amahan, nakaila ikaw sa matagos sa kanamo, ug nasayod ikaw sa tanan namong mga gikinahanglan. Pasayloan kami sa among mga kapakyasan. Ampingi kami diha sa mong kalinaw ug agaga kami diha sa dalan sa kaluwasan. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Magampo kita. O Ginoo, ang Eucharistia nga mong gisaulog ang paghandom sa among Ginoong Hesus, mutabang unda sa pagpatubo sa mong gugma kanimo, kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Manglingkod, dinig gayon na maisun atong himuon ang right of commissioning for the new set officers of the Parish Youth Coordinating Council din sa atong parokya. Alang sa pastoral nga kalihukan sa simbahan, ikinahanglan ng panagtinabangay sa daghang mga alagad sa Dios. Aron ang mga komunidad ug matag usa ka individual makauswag ngadto sa puno nga pagkahamtungan sa pagtuo o kanunay nga magpadayag nga ilang pagtuo pinaagi sa pagsaulog sa liturhiya. Pinaagi sa pagtuon o pinaagi sa ilang pamatasan sa adlaw-adlaw nga kinabuhi. Kini panagtinabangay usab kagasa nga gihatag ngadto niadtong nag-alaot sa misteryo sa kabatanunan. Gilamdagan pinaagi sa pulong sa Dios o sa patulunan sa simbahan. Kining mga leader nga kabatanunan nagpagaambit sa uban ug usa ka pag-abi-abi ngadto sa maslaw nga pormasyon sa mga kamatauran nga ilang kinakatunan o kamatauran nga angay sundon sa kinabuhi o pagsaulog sa liturhiya. Nining maong panagtigom, maayo ako kanimo ug maayo kami kaninyo na panalanginan kini ang mga bagong batanong leader nga mag-alagad alang sa kabatanunan sa Archdiocese sa Sugbo ubos sa Parish Youth Coordinating Council sa Archdiocese Shrine and Parish of Immaculate Heart of Mary. Nagapasalamat kami sa Ginoo sa paghatag kanamo ug ingon niini ka makauban sa buhat ug sa nagampo kami nga pinaagi sa Espiritu Santo makadawat sila sa grasya nga ilang gikinahanglan sa ilang pag-alagad sa simbahan. Reverend Father Socrates Cabanig, mao kini among bagong opisyal nga pag-alagad ug tibuok nga kasing-kasing pagmatinuod ug kadasig alang sa kabatanunan ug kalambuan sa atong Parish Youth Coordinating Council diri sa parokya. Magampo kita. Langitong Amahan, liguna kining imong mga alagad, silang tuyo nga ihalad ang ilang kaugalingon isip ang opisyal sa among Parish Youth Coordinating Council sa putli nga kasing-kasing ni Maria. Hatagi sila nga maningkamo sa pagpaambit sa uban sa mga butang nga ilang nakuha pinagi sa pagpamalandong sa impulong o sa pagtuon sa pagtulunan sa simbahan. Panalangin kining mga kabatanunan o gimua nga malipayon nga mukuyog sa mga taong ilang gialagaran sa pagpasidungog o pag-alaga sa mga alan. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaakan ninyo.
Ug manalangin kaninyo ang Dios nga makagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Nahalad ng misa, atong dado ng gugma kalinaw ni Kristo.